Hello mga ka-listeners, good evening mga ka-listeners, no? So ang oras alas 8:29. Ug karon mga ka-listeners, upload ta sa sumpay sa Ikaw Akong Kinabuhi part 12 na mga ka-listeners. Nya gamay ra tag comment ron nga basahon kay gamay ra man puy nag-comment, no? Kay ang uban nga comment aning itong mga nag-comment bahin sa drama nga Ikaw Akong Kinabuhi kay naaman nadala sa John Kent Anuta, no? So, yeah. Ang akong basahon kinirang comment diri sa Jan Radio mga ka-listeners kay kuan man, comment man to sa limbo tong mga tong basahon pud, no. Di lang nato tapon mga ka-listeners, no. Para di kantong taas. Adto na nato basahon sa limbo ang kuan, ang katong mga comment sa limbo. Na kini comment ra ni sa Ikaw Ang Akong Kinabuhi mga ka-listeners. Kaya mubo ra mga kuan ni siya, gamay ra gid na mga uns 14 ka 11 ka comment ra ni. Ug ang una akong basahon mga ka-listeners si Alibio, no? Ang iyang comment kay Limbo idol sugdi na. Nasugdan na to ang Limbo. Niabot na ta og part 5 sa Limbo mga ka-listeners. Si Alibio may nag-comment ani, no? Nya ning comment mo si Ma'am Life Journey og Kent ang Limbo. Nasugdan na gyud ang Limbo ma'am, no? Nawahay na tagbasa ni kay tag siniman na man tong paabot aning dramaha nga Ikaw Kong Kinabuhi kay nagsunod man ta sa live streaming na ani, no? Nagsabay na ta ba? Nya karon ikapitong adlaw ron mo na nga abot ta, mo nang upload na ta kay abot na mag ikapitong adlaw. So isang oras kape ning maong drama. Nya ang comment po ni kuan, salamat kay Ma'am Life Journey, no. Imong comment nga si Algin Corsiga, idol wala bang part 7 sa Happy Ducky Duck? Salamat sa mga drama idol. Puhon. Ato ning i-continue kaning kuan Happy Ducky Duck. Sa pagkakaroon, kahibalo naman siguro mo sa atong rason, no. Basahan po ninyo nakapin man to sa Limbo part 5, no. Ang explanation. Unya si Angelica Birami, kanindot sa drama uy. Nindot yun yung dramahan bitaw, thrilling na. Nagka-thrilling na mga ka-listeners, magdulduol na siya sa kuan ba. Sa katapusan, magdulduol na ni, ang duda. Mga pila na lang siguro ka part ang kuwangan ni mga ka-listeners. Pero di ko kay bawo po, di ko kakuan pag kapila ka part kay gasunod pa mata sa live streaming, no. Wa pa man ni mahuman dramaha. Pero murag duda na ko, murag hapit-hapit na. Mo siguro mga 15 ka, part 15 siguro ni taman ba or 14, depende ni. Duda na ko murag mga part 15 siguro ba. Or sa kabalo pod, bana ra ni mga listeners. Basin ba. Mura-mura duda gyud nako mga listeners, murag mutungtong gyud sa part 15 or part 14. O pinakataas ng part 16, wa ta kay balo mga listeners. Pero duda na ko murag dulduol na gyud. Unya si kuan mga listeners ning comment si Rilan Dilantar. Salamat idol, dati ko nga listener nimo. Lucy Lover ako dati nga account. God bless and more power. Nakinumdum ko tong Lucy Lover sa una, no, kasi comment. Murag anime man sa tong iyang profile. Mao din ni si Rilan Dilantar, no. Salamat sa imong pagsunod og paminaw. Nya si Angelica Birami. Hay kanindot sa drama nindot gyud kayo ni. Nya si Mirami. Aw hala, napil lagi akong ngalan. Kompleto pa jud, naulaw ko slight. Bitaw salamat sa pag-shoutout, sir. Mirami di ay ni may gani wala na ko gi-skip ang video. Mao gyud kay ato gining basahon inyong comment, no. May na lang ni ba inyong kahago sa pag-type og comment, atong mabasa, no. Di na to dili masayang ba, no. Katan-aw lang yun mo sa video katong mga nag-comment, no. Katong mga magpa-shoutout. Nya si Mirami gyapon, no. Dili sa unta ko gusto maminaw og hilak-hilak nga drama. Pero kay naa man akong idol nga si Alex Lara, maminaw na lang ko. Salamat Sir Jan sa pag-upload. Hinaot makumpleto ni hangtod sa katapusan.
kini sa akong paminawon samtang nagulat sa sumpay sa Happy Dakidak. Kini sa lamang gyud 'no, ug katong Limbo. Nya napakoy kami nga drama nga upang ako ma-edit. Magpasiuna sila ta ana pohon og kuan, part 1. Nya salamat mirami 'no. Nya si Angelica Birami kanindot sa drama, "Uy, waiting sa part 12 idol." Mao na gini part 12. Nya si Divina Agusto, "Yes, naa na gyud ang sumpay. Salamat sir." Mupay pagpaminaw niya sa drama nga Mangtas 'no. So, part 2 na siya, si Divina Agusto. Salamat 'no, naminaw ka. Naka-playlist na ni, para di na ka mabitin og paminaw, tuloy-tuloy adto ka sa playlist 'no, kay nagsunod ni. Nahuman naman ni nga drama 'no. Nya si Jackie Bistal, magkatawa jud ko kanay sa uy salamat makalingaw kayo. Naminaw siya sa drama nga Maribil sa Kagabion. Na siya sa part 8 si Jackie Bistal. Unya si Chwili Wong Stevie, "Ninduta gid balik-balikon sir oy." Ang sa? "Ninduta gid balik-balikon sir imo drama." Lagi ano sa man ni, mo man go space. "Ninduta gid balik-balikon sir imo drama lagi sir. Salamat kaayo, ayaw baya ni i-delete sira." Dili na to ni i-delete 'no, kay para pwede ninyo balik-balikon paminaw ba. Nya naka-playlist naman na, di na mo maproblema ang pangita sa sumpay kay naka-playlist naman ni akong mga drama diri 'no. Nya na tay mga drama dito sa kuan, nga naka-playlist pud tanan para tuloy-tuloy inyong pagpaminaw mga ka-listeners samtang nagtrabaho 'no. Unya si Divina Agusto, "Ka-exciting na gyud, thanks po. Niabot na siya sa part 9 sa Mangtas, murag matik ba eh." Ganina part 2 pa 'to, karon part 9 na. Hapit na siya mahumag paminaw 'no, si Divina Agusto. Mao ra man ni mga ka-listeners. Nahuman akong basa yung comments sa Ikaw Kong Kinabuhi part 11 o katong mga ubang comments sa karaan nga drama. Unya mag-update na pud ko ron sa Limbo 'no, basig ugma pa nato ma-upload ang Limbo mga ka-listeners, kay ang akong gi-edit kanina kay kini mang drama, Ikaw Akong Kinabuhi 'no, part 12. So, nya kuan gitawag ganing naabtan og hapon, ano lagi hapon, usa siya nahuman og edit niya karon intro vlog ta. Kalingaw po ko og kuan sa mga ubang drama kanang hinay man download jud mo kalingaw gyud po kog download sa uban nga mga live streaming sa drama nga akong plano nga i-upload. Nya kay kuan lagi, tungod sa kahinay muna nga di gyud ta kapaspas ani sa laing drama o upload. Wala nga tag usa-usa ra gyud ma-upload ba. Sao man ni nga wa man mauliag kanang kusog nga data sa TNT ug sa Globe mga ka-listeners 'no. Hinay man kaayo pero adto ko sa kuan sa mga duol ug mall kusog kayo. Kusog kayo ang TNT 'no. Kusog pud ang Globe. Murag tungod yun ni sa tower siguro mga ka-listeners. Murag naa siguro'y depekto ang mga tower diri ba nga duol ba kay mo hinay gyud. Imbis kiring na sa mga dapit duol gyud nga tower, mura mingsamot ka hinay. Abot og function pa ba kana nga tower mga ka-listeners kay kuan hinay man. Hinay kayo mag-download. Nya ang saligandon nako nga TNT nga mao to'y kusog sa mga niagi. Hinay pud kaayo ron. Muna nga wa gyud tay mahemsa ni mga ka-listeners, maginahinay lang gyud ani og kuan. Hinahinay og download sa mga live streaming. Ay na lang nasa sang adlaw maka-download og tulo ka live streaming diya. Sunod na pod tulo ana aron ana makadaghan ba diya i-edit na ko ni makasugod tag part 1 sa namo drama mga ka-listeners nga gilain ako nga plano nako nga atong i-upload nga akong i-upload pohon para kuan ba
Kaya murag dahapit-hapit na ni matapos ning kuana, ning drama nga ikaw kung kinabuhi. May ning nanatay drama daan nga ikapuli ba, maandam daan ba. Pero kung usay puli aning drama ha, mao gyud itong i-upload. Kay mo man itong nasunod no. Kung usay puli ani ikaw kung kinabuhi, mao ra po itong i-upload pohon. Nya dugang lang tawag laing karaan nga drama. Kining drama ha mao ni gipangita ninyo kay kuan. Wa mo katiwas og paminaw ni sa una no, kining drama ha. Una nga akong gipaningkamutan isugdan na ako ni Garins karon mga ka-listeners. No, niya tabaglangan deh kay para di na tantong taas. Niabot na og 10 minutes, hapit na mo 11 minutes mga ka-listeners. Paminawan ninyo ang part 12 sa Ikaw ang Akong Kinabuhi. Ilang ulit mo nang itinatanong sa'kin Ug karon mga kasama, niyang laing sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. hanggang may musika ko. Anong niyayamang ka? Aron mga ayog sorry ni mo. Di na unta kinahanglang mo ani ka pa, Cherry. Dako ang nahimo kung sa ni mo. Aon sa men, gikapoy ka? Masaya na ako ang imong buko-buko. Ay, Walang ko manuktok, Jumel. Sorry. Nakadisturbo ko ninyo. No. Huwag ka magkaisturbo pa. May kuha kong marsahista kay magbisa ka kung liyaw sa pagsigibasa ni mga kontrata kong yung mas pagperma. Mo ba? Masahista din eh mong kauban din si mo. Sina doon. Yes pa. Dito ka rin sigawas pwede. May importanteng isulti nga akong father-in-law. Jumel. Sorry jud kayo ha nga. Natugaw ko ta ang imong pagpamasahe. Okay na pa. Mahimo na ako siyang papaulion kon. Importante ang imong tuyo nako. Importante jud kayo, Jumel. Inundan nga, wala lang jud ko manuktok. Bahin kini kang anali. Sa akong wife eh? May nakakita na ba niya pa? Wa noon. Pero may nakasulti sa iyong mama nga may kaila silang mananagna. Mananagna na sab. Ngano? May surrender ka na ng mga mananagna? Di ba ang unang mananagna nga inyong gidool ni tiya di mo, mitugan man to nga buhi pa si Anali. Nangayo manggani kini siyang litrato, di ba? O lagi pa. Pero inyo ba kining gibalik ang maong mananagna? Wa noon pa. Dato lang nga bisita na ko nga mong company president. Kung inyo tingaling gibalik ang maong mananagna, may lain na sa duntang masairan, di ba? Mahimong tultulan na mo sa dapit din, gidagsa ang imong asawa. Sorry pa. Pero pasag lang. Kaya gusto pabalik ni Tia Luding. Bahin sa kong gisulti ni mo nga mananagna, kami nila adto. Ayaw pa, ayaw. Gusto ba yung kung mahibalik na si wife eh? Ay, nakasubot ko nga busy ka sa imong trabaho. Naani mo nagpatong ang kaugmaon sa inyong kumpanya. Kami nila'y mulakaw, Jumel. Pa. Paibawon ka day na mo kung sa'y resulta sa imong pagpakikita sa mananagna. Please pa. Sulti hidayon ko. iyo pag yung kong gipagawas. Kung bisod ka ba na yun? Tingaling ko balik si Papa. Dali. Tago na din ka tingaling ko balik ng hugang.
dili ko. Labing maayo kung dili ka na. Chum. Abin mo. Galaban na bin akong tungod siyang binuhatan, Cherry. Unya, di ka pa musabot na ako. Okay. Asa man ko nimo patago ah. Pwede tingalig mo una kag uli. Daghang ko trabaho. Makuyog na lang gud ta. Sorry na sa naitabo pa. Di na lagi ko mausap. Ang akong wife, dili mabugos. Dili nager. And I don't want nager. God. Stay away from me. Gawas yun na. Gusto kong mag-inusara. Please. Malarga na mo? Oday, mainang sayo aron dili kay may maabtag init sa laon. Maugid na imong trabaho ka ni Ato? Oh, trabaho gid. Pero, oh, mauna ni ang akong nakatunang magkakwarta. Og tingali, gidibunas ko. Kay nakapalit mo kong kaugalingon na tumbay. Kaugalingon papot. Og, nagkagasto gid ko sa nahitabo nimo. Nadasmagan ko? O lagi. Nga nang ikaw may nagasto. Ang minasmag di ay nako. Wa may makatudlo kin sa gid ang nakadas magudi mo. Maunang ako gimigas to. Salamat ha. Banda ka gid ay nako. Bituogan na gid nga imo kong bana, tay. Ang imong gibuhat nako, dako kayo ang sakripisyo. Kunwa ka pa, tingali, patay na ko. Dili na mahitabo, tay. Mahal kay kanako. May tuo ba ko, anak? Katultol naman ka sa simbahan, no? Iampo nga mong paglawi nga mabungahot. Nga mapuno nga mong pampulot sa mga isda. Sige Renan. Malay akong pangayoon sa kahitasan. Naway daw tang mahitabo ni mo. Kabuutan niyo sa kong asawa, eh. Samot kay puutan nasap ka. May paus na ka. Gakos na ka na, eh. Bana ka man ka na ako. Oo, din, no? Ayaw lang muna ako pagsa sa pagkakaroon. O pagin ako matugkat ang akong pagkatao. Hinaot na magkasabot ka na ako, Renan. Nay, gisabot ka kanunay. Ay, kabala ka. Gikan karon, di na ako mamugos aron. Matagamtaman ko ang talipay nga ihatag sa kong asawa. Jamel? John? Napapaka niya sa sud? Ma'am, kanya nang nagalagaw si Jumel, ma'am. Unsa? Ay, nganog yung nagpadaka na itong babayahan na, oy. Giyan ko nung akong kasalipanan siya. Siya, tabangi ko. Unsa ako sa maglikay niya. Likay good. Magkalikay ka pa ka niya. Nasatanaw na ko na itong babayahan na doon. Nagharab-harab naman to siya sa pagpag-nag-iya ni mo. Na, hapit na lang gani mo, kabyon si mong liong. Hinoon, mupatuo man siya kung akong badlongan.
Unsa? Tiya, tudlo ko. Usaw ko sa pagdikaditsire. Hapit kami masakpi ni Papa. Da, tiaw mo na. Kay unsa may gibuhat na itong babayana. Iya ko gimasahian sa buko-buko. Sa dihang mikalit pagsuod sa opisina sa Papa. Jesus, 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 ni mo Jomel. Madugay ana ba? Masakpan magid ka ba? Tabangili ko tiya. Tabangan ti ka. Aron ang imong anak maoy maalaot. Wa ko mahadlok sa mao niyang bahat. Sa higayon nga madautan siyang buhaton kang ideila. Dili kagid siya pasaluot. Na, ako rin gimulubag sa iyang liog kung iyang tinuntuhan na bata. Ha, patay gyud siya na ako ba? Hi, si Jumel. Buti mo eh. Kung may pangutan-on. Hoy, animal. Huwag ko magkumidyan ni mo, ha? Hain si Jumel! Kinsa na lokoy? Cherry, tiya. Nangita kong Jumel, tiya. Aray. Ganyan na kay ko nagawad sa gawas siyang office. Unya, di ay nakalakaw na din siya. Si Aaron naman sa nimo, Chire. Wa ka gyud makasabot nga nung gibuhat sa akong pagumangkon. Ha? Ano iya tong gibuhat? Gibiyaan ka ni Jomel. Kay wa siya'y gusto nimo. Please lang, tiya, ha? Ay lang kong kumidjay ingon ano. Oh, medya. Wa gyud ka makasabot. Kikubat na niya ang akong pagkapapay. Ikaw man sa'y una-unahon. Ulo! Nagko... Cherry! Nakuha na ikaw Jumel ang imong... Oh my God! Nga naman nagnakuha! Unyag nakuha! O sabi yung buhaton! Mayo ba yung panigbaso, noy? Usa? Taba di lokoy. Ano panigbas do? Mapriso ka lang. Manira na mi, Chire. Gusto ko makiksulti ni Jomel. Natog na lagi si Jomel. Ganina siyang natog. Masaka ko, aron mo siyang kwarto. Gilisan na kandado ang kwarto ni Jomel. Unsa? Ato so sa akong kwarto, Cherry na. Dali din. Dali! Ipatagamtam na ko ni mo. Ang wa ni mo matagamtam ni agaw, Jumel. Dali. Magkatabuka ka, buhay ka! Ay! Buhay ka! Buhay ka! Ay! Buhay ko kayo mo paulit ako sa ama! Adto na ko na yan. Imo lagi kong gigakos. Renan, Musugot na kang danoon ka na ko sa langit. Day. nagdam ko man di ko. Nagdamgo na day ka. Nga sa ato pa. Damgo na sa itong imong pagdakos na ko. Sorry kit kaayo, Renan. Oo. Dahil wala lang unta ka mubangon. Mugawas na ba ako? Kay nana akong mga kauban. Gusto ko mo tanaw ninyo nga magsakay na mo sa pangpot. Pero tugnaw mo good. Magkupo lang kong tuwalya. Nga no, di ka gusto nga tanaw ti ka nga mo sakay sa pangpot? Dahil kung makaila ka na good nimo, nakasiguro ko, parahidgon kakain ako. Tinuod? O daghan unya kay tag mga anak. Malipay di ka. Oo, lang. Inigpalag na ko gikan sa panagat. Ipayan ako, ha? Basta, may numdum na ko. Okay. Dahil ayaw ba paglakaw-lakaw nga ikaw ra, ha? Pauban yun din, mama. Ako nang tumanon, Renan. Sige. Arayara, Poseng! Manalar ka na, Miray. I love you. Renan.
Ay, Santa, ganiharamang nakalarga ang pambot nila ni Dumrinan. Ni apa man lagi gihapon ka din, Ma, makahimo ba kung musakay sa pambot? Ay, gusto day unta kang musakay. Mahalok masab ko. Pero gusto unta kong musuway. Yan man ni muhangyo si Dumrinan. Ay, musugot yun dayon to, basta ikay muhangyo. Sa sunod na lang, ma. Hanahala, ingnaon niya si Dumrinan. Kuyo ko niya namo, ma. Unsa? May nang muuban ka namo, ma. Nakakita ko mga kaldero sa pamputurinan. Murag magluto sila, ma. Aw, may baon man na silang bugas, God. May nang magbaon silang bugas aron kung gutmon sila, makaluto silang pagkaon dito sa laod. Kanindot ka ha, anak mo? Nindot kuno day, Magkisi-kisi pagyud kuno ng isda ang ilang kilahon lagi. Usahay ilang tuwaon. Wow! Katamis kag sa pawan ng isda nga magkisi-kisi pa. Maogyod. Mao, sige na, ma. Uban lang unya kung manurit ang rinan siyang pampot. Oh, sige day, Santa. Naunsa, karon pa man hinuon ka makahuna-hunaan na. Lagi, ma. Pero sagdi lang, inigbalik di ay ni rinan. Kita na sa musakay. Pabamanis Chire, Jack. Sa guywa, nagsige tog balik-balik din hiyo, Musak ka mong gani unta taas. Pero akong giingnan nga, gilisan ni mo kandado ang inyong kwarto. May gani, kawagin mamugos. Ay, namugos bitaw dong. Pero ako yung gialihan, Hay, mura magwa na gyud kauwaw si Cherry. Pasag din lang na siya, Jack. Nagtuwa tingali ka magkaikyas ka na ako, no, Chumel? Oy. Pero ikiyasan ka man tao na ako, Mukaon pa ko. Hindi magdungan ta. Mahimo ba, Chire? Di ka pa na ako asawa. Busaw kay katungod nga makigdungan ako. Chumel. Di ko gusto magdungan ti kaon. Kaya tingalig bukalit og anhiya nga akong mga in-laws. Di ko gusto magduda sila na ako. O sa magiday ko si kinabuhi, ha, Chumel? Mangutana ka? Gusto ko mahipaw. Okay. May kugut ako musulti nini, yan mo. Tungod kay babae ka, Jerry. Pero kay nagpakisayod ka man, pues tug-anan ka na ako. Tug-anin ako. O sa gato'y pangutanan mo? Unsa ko sa imong kinabuhi. Wa. Chumel. O tagbo, Jerry. Mientras tanto, may nabilin pa ko respeto ni mo. Husto na si mong pagkanaga. Dili ko mo tuong nga ko'y bahin sa imong kinabuhi. Sa ako lang gingon ni mo. Mientras tanto, may respeto pa ko ni mo. Biya una din kay mukaon ko. Makigtungan lagi ko ni mo. Siya, ibusan ni pagkaon. At tulog ko sa opisina mukaon. Ay, Jumel! Kung magpatod ka, si Agawlo ko'y mo drive sa auto kay mo sakyan. Dadon ako ang bagong auto. Siya na rin lagi makasakay sa bago ni mong auto? Siya akong gipalitan sa mong auto. Ako na ikaduhang babae sa imong kinabuhi. Ayaw patuwa ang imong kaugalingon na anak, Cherry. Muhangos ka sab. Imo kong gihagan. Hangtod nga matagbaw ka. Tungod kay tawar ako. May kagay mong pukaw sa kong pagkalalaki. Pero human sa magkutas na kong paghanos, si wifey paghihapon may akong pagkatuyaw. Imo kong sagpa. Sige. Sagpa. Tagbawa ang imong kaugalingon sa pagpasakit na. Kay bisan ka usahan. Dili ug di gid mausab ang akong pag-ilan nimo. Jumel! Ayaw na sigok da, oy! Syaro, wa ka pagigyapon malipong sa imong nadungog gikang Jumel? Ang lalaki dani day kung way gusto sa babae, di ka gyud makapugos. Lola? Ay! Oh, salamat. Karon pa taon ka kamata, Inday.
Hain man si Papa. Work na. Ay, wa ko kakis ni Papa. Sagdi lang ko, day. Mikis man sad siya ni mong paglakaw niya. May kiss si Papa na ko. Oo! Kailaw man kang papa ni mo. Hain ka si Mama Lano. Sagdi lang, day. Sagdi lang. Ato yung pangitaon imong mama, ha? Aron magmalipayon na mong tulo, ha? Lipay set ka la? Oh, siyempre! Oy, kinahal maligo na ka, ha? Aron mo kaon. Pag-aron mo school. Correct! Mwah! Kapinanggag yung lola no, ding! Inday ilang. Love sa diila si Lola Lodi. Yay! Yay! Sige na, dali na. Mga ligo na ta. Aron mo kaon. Og aron muskol! Nakuha ko naman unta si Jumel. Pero nga nang wa na ko makuha ang iyang kasing-kasing. Nga nang si Anali pa man gihapon maiyang gipangandoy. Dili ko mutuo nga wa siya mahadlok nga mabulgar ang among relasyon. Kinahanglang masayod na ang tanan sa among relasyon. Hangtod na ang iyang mga in-laws. Uy, pre! Nialagi ka, pre. Kining Mare. Gisultihan ka ba ni Jumel bahin sa mananagan nga gikasulti ni Mare nimo? Ha? May mananagan nga gikasulti si Mari, pre? Doon na lagi, Mare. Og tungod sa akong kalipay, dali ko miadto sa opisina ni Jumel. Awa lagi ko makatuktok og nakaabli ko sa iyong pultahan ug nakita minuna ko katong sexy nga masahista nga may masahe ni Jumel. Naghigda ba si Jumel, pre, nga gimasahian sa giingon ni mong sexy nga masahista? Awa, Mare, oy. Naglingkod na yun siya samtang namirma. Ay, pinakog nagpakauwas Jumel ni mo, Prida. Ay, no. Natural na itong buhata sa usa ka manager, Mare. Ay, mo lagi ito, Mare. Murag, di naman mo tuo si Jumil anang mananagan. Ay, nakauna-una bitaw ko, pre. Nga ako nalay balik adtong mananagan. Kay, saon busy mas Jumil. Ay, Mare. Tako gyud nga akong pagtuo nga buhi pa ang akong anak. Magunay among giampo ni Mare nimo. Nagampo sad ko, pre, oy. Nga bisag sa damgo lang, hatagan kog mensahe ni Anali. Mare. Naghandom pa ka si Jumel ni Anali? Naghandom, pre, ay. Naghandom. Ako yun ang ipamatuod ni mo. Day Santa. Hain man ka. Uy, wa may mitubak. Pastilan, milakaw kas Day Santa. Ay, kinuo ko. Ayaw lang itaon itugot nga milakaw layo si Day Santa. Dili para ba siya hingpit nga maayo? Ay, tingali ni Asya sa ilang kwarto. Ay, hala, abierto man ang puntahan sa ilang kwarto. Ginoo ko, unsaon man ka ko nirinan kung may biya din si Day Santa. Ay, may flash sa inaduro. Ay, salamat. May gamit na di ay si Day Santa sa ilang CR. Ay. Ma? Sus, imugyog kong gipakuyawan, Inday. Ay, wa tamangog ka makita. Abi ba na kong milakaw ka? Uy, nahadlo ko, uy. Dili pa ba ka suhito ini lugara? Di isab ko malakaw maoy kung dili ka takakauban. Masaan palang unya ko. Na, maog yun ay akong gikuyawan. Aw, unsa may gusto ni mong sudano na to ron?
Nakatultol ka sa merkado din, ma? Kuan, nakatultol sab. Dali, ma. Magkuyog ta sa merkado. Mangita tang nindot nga ato isudaan. Sige, day. Puol naman magsigig kaon og isda noon. Dali na, day. Mga to na kita sa merkado. Alam ma, kanang gibutan sa lamisa, oh. Nalimot man ko unsay nga anak. Litson. Oh. Pa. Nya, magkaon ka anak, ma? Uy, nga nung dili good taon, oy. Og ikaw, kusog baya ka mukaon anang litsyon. Tinuod pa? Ay, unsan may ako nahibawan sa kaagi ining Inday Santa. Doon na kay gisulti, ma? Ay, wa, day, uy. Sige na, mamalit na ta, anak, ma. Kung ganahan ko mukaon anak ka ni Ato, labing siguro, lamig yun na. Ay, lamig yun, day. Lamig yun man, no? Lamig na kay kibutangan ni magsuka nga hang. Ay, wade ka malimot sa imong paborito, Inday. Si Renan, ma. Mukaon sab siya og lechon? Ay, pastilan, tong bana ni mo, day. Numero 1 na lang kada ginutan. Pero kung ikaw na gani magpapalit niya glitson, ay, wato'y mahimo ay palit dayon. Pinangga gid ay ko sa akong bana man, no? Ay, pinangga gyud kaayo. Ay, usahay. Magmahay ko kung nganong hantud karon. Ako pa siyang dawaan sa iyang kalipay. Kay unsa man day hinungdan, day? Maramang gudog. Estranghero pa siya alang nako. Unsa? Ma, ayaw lang tug-ani si Renan sa akong gisulti, ha. Pero, mahatag ko ra niya ang iyang gikinahanglang kalipay. Kakwapa ni Mama, oy. Liwat ka sa imong inahan, Inday. Nganong nawa man si Mama, Lola? Ay, wag yung makasulti ni mo, anak. Nganong kalit nga nawa si mama ni mo. Makapahibong kaayo. Hala, katultol man ka si Mama. Oo, nakatultol man. Dugay gud nga nakatrabaho si mama ni mo. Buotan to si Mama la. O, day, buutan kayang imong inahan. Nagduda gyud ko. Nga dunay nagbinuang sa imong inahan. Kinsa may napinuang ni Mama? Ambot Lazargi, oy. Akong dadun sa kawas ang picture ni Mama Oy, la. ayaw intaon, Inday. Wa na ba ako'y laing litratong mama ni mo? Ako mong ganito ng litrato ni Mama. Na, unyag imo ni mabiyaan. Unya dunay makakita sa litrato ni mama ni mo. Tingali kuhaon eh. O di ba gision? Hala, ngano ka ang gision? Litrato na guni, di guni mga way. Ka-bright yun sa akong apo. Pero dinhilang kas kwarto na ka. Anhilang. Ayaw lang yung dad sa gawas ang litratong mama ni mo, ha? Misud baya si Papa din nila. Kaming tuwa ang nananaw sa litrato ni Mama. Ay, pinangga kaayo ni Papa ni mo ang imong mama. Di ko mutuo. Unsa? Ngano lagi, ingon man si Tito Cherry. Siya ni bagong asawa ni Papa. Unsa? May nanuwag man. Tigali si Chiri sa bling nanuwag. Siya yun. Samso kaya tuyo. Pida. O palang ko'y anak nga. Gipanalipdan o bugangan nga ginuna. May king din na tabago ni Bayhana. Hello? Yan ang dugay mo kay ka na ito
Doon na kay kabuangan diha. O sabay mo toyo, busy ko. Muana ako. Ayaw na ron kay busy ko. Doon na siya pagipaabot kay bisita. Naku, wala ka magpaampon. Mahimo ba? Busy ko. Ako bitaw, busy man sa ko sa kong trabaho. Pero makakita dyan kong panahon para nimo. Ako rin manawag ni mo. Bye. Shit! Kipaggan siya kong cellphone da. Dilit ni Mahimo. Ako siyang tawag kong balik. Di malap yan ipihano eh. Skang hayabig ako eh. Pero gidawat ko ang iyong imbitasyon. Kadtugin mo isinugdanon sa kong kaso. Usa man ka. Di ka magkasamot-sultihan nga busy pa ko. Magkasapot ka tingali sa akong panginahanglan imo. Kung karon dayon, at tuon ko ang imong mga in-laws ug magpaila ko nga maoy bag-o nimong asawa. Ayaw pagbinuang ha. Kung dili ka gusto ako na buhaton, ari ako karon dayon sa akong opisina. Wata ko. Nahaon ka na ko. Niya pa ang gihimod akong mga love letters sa akong crush. Ako kaning ipakita ni Day Santa. Aron makatuugid siya nga doon na gid mi kagahapon. Ang nakadaot ko. Kay wa ko man mabutang ang iyangan. Pero niya ang iyang litrato. Kung mangutana siya kung anong wa ang iyangan, unsa may akong ipangaturungan? Kinahanglang tunan ko nagmaayo. Kung angay ko pang ipabasa niya kining akong mga love letter sa una. Ni aka man laki. Miyan higit ko tuyo. Aron pa'y mangnuan kang ayaw ginagbuhata ang pag-adto sa kong mga in-laws, ha? Magkapayabag ka sa akong utok, Jumel. Gainan kang busy ko. Ganun di ka magkasabot. Dili dyo ko masabot ni mo. Tuwad kay giwadaan mo bili ang akong pagkababae. Unsa? Dagabay ako. Og tingali, bisag hubog kang misud sa akong kalibutan pero nahipaw ka. Ikaw pa'y unang lalaki sa akong kinabuhi. Kung wa ka pa mangitag paagi aron magkasod ko sa imong kalibutan. Dili og di gid mahitabo nga magkasa ko nimo. Kay bisan sa damgo lang. Wa gyud ko mangandoy nga ikauban ko ikaw sa kama. Husto nas magpasakit mo na ako! Ayaw lang kong singgit eh! Kay dili ko bastos ka pagkatao. Manlakaw ta. Balik ko sa opisina. Kung mo balik ka mo uban ko. Chiri, hangtod ka na sa ang pagsakit mo na ko, ha? Hangtod nga makaton ka sa paghigugman ako. Usa na ka binuhat ang nagkatulang kong higupaon. Ug siya mao nga akong wifey. Kapila ka ba na konsulti nga patayin na siya? O gano'n nagkasiguro ka malagi, patay na siya! Okay! Tugtan ko ikaw sa imong pagtuo nga buhi pa si Annalie. Pero hain mo siya! Ako sa pagitaon. Huh? Balik ko sa office. Muuban ko ni mo. Away ka magpasalamat. Dili po ko magkatugot na masilag na ko ang akong mga in-laws. Patunoon ko ikaw sa paghigugman ako. Anugon lang imong tinguha. Kay dili ug di ginamahitabo. Tanawan ta, Jumel. Dili ko daling mo surrender. Okay, nabuang ako sa paghigugman mo. Buhaton ko ang tanan. Aron ikaw na mismo mo oy dili na mo biya na ako. Asa magkapaingon? Ako'y mo drive sa imong auto. Usa? Ako'y mo drive sa imong auto. Kamao kang mo drive og auto? Hey,
Ganun ako gang kaman kung makamao ko mo drive. Ay, sana good. Ganun yan, anak man imong tinanawan nga rin ako. Nganong gilimod mo nga makamao kang mo drive og auto? Nganong? Isyo ba kung akong kamao ko mo drive? Ambi ng yawi. Ako na drive. Ambi ng yawi. Yeah. Ayaw ka pag-drive ang auto. Sakay na. Kay abierto na ang pultahan. Nganong niya taso sa hotel? Gimingaw ko ni mo. Cherry. Gusto kang idiretso ko ni sabay sa imong mga ugangan? Busa. Kung dili ka magawas ng auto, ako na ning paandaron. O idiretso ko sabay sa mga ginikanan ni Anali. May nabook na kong kwarto o naka-order na sab ko og food and drinks. Nugos na ko. Nasuko ka? Wa. Unya ko sukay ni mo pagkasira ang pultahan. May kugtas pikas kwarto, uy. Ngano? Doon na rin tao sa pikas kwarto. Tamay pa, oh. Dali agad. Ay, ganahan ko, ani. Jumel, tisang, ano yung ko kipira. Wa, kita ko din ingkip. O sabi kong kawawan. Wa ko'y gusto ning imong gibuhat, pero namugos ka yun. Oh, nauwaw ko. Nauwaw ka man eh. Unya anong namugos ka man nga maabutan eh. O ikaw pag yung mid-drive sa auto. Kay kung dili ko manikamot sa pagdani mo din eh, dili ko malipay. Cherry. Jom, ikaw rin yun ang akong kalipay. Busa mahimong ko pangimarauton. Mahimong imo kong pakauwawan tuwid kay mao magi-imong gigugma si Anali pero maluoy sa ka. Hatagi sa ko kalipay. Hatagi ko sa kalipay nga akong gipaabot kay kanimo kay ikaw ra mo gipakalipay na ko, Jom. Cherry. Nagtuo kang wa ko sakiti sa imong sudya. Muhila ko sa hilom, Chumoy. Pero gusto lang kong malipay ubanin mo. Hinungdan nga mangita di ko gigayon. Hangtod nga ipamugos ko ang akong kalipay. Hangtod nga hulgaon ta na lang ka. Ngaon lang ta. Sorry, Jom. Uyang rasab ko. Ikon ligon pa ta ko. Mapugdan ko ang akong kugalingon. Sige na, ngaon na ta. May mumong tunan ang imong kaugalingon sa pahigugman ako. Sa ako nagkikaingon mangaon na ta. Kung dili ka, mabiya ko din. Ikaw ang akong Ginoo, Jom. Madlo ko masukukan ako. Ma'am, okay. Sige, andamon ko ang ato pagkaon. Bisag igo ko lang gakso ng akong Inday Santa. Murad ako gibayaw sa langit. Nasuko ka na ko, Renan. Kanang muhana na utang kong gakos niya. Aron dadpon ko siya sa langit. Mudayog lugnaw ang iyong mga mata. Magbugnaw sa dayon ang akong tinguha niya. Unya, dayon siya pangutana ko. Kung nasuko ba kuno ko niya. Unsa kay iyang buhaton kon.
kung mamugos gid ko niya. Aron matuman ko ang tingo. Pagdami na sa langit. Dili ka siyang singit. Ambot day. Day Santa. Nganong dili man ko makapugos di. Nganong sangko man sa langit ang akong respeto di mo. Pinagpuntan ko ang bayo. Ha? Kinanang bago ko ang usin. Sige! Mauna na sa babag! Sana mga bata ka! Oh, uy. Saron. May dako ang taob sa dagat. Ma? Ma Mercy? Ay, Day, nga no? Ma pagdali, maaari dayon. Kakadiyot lang. Oh, nga naman, Day. Ma, gusto kayong hangin. O gusto sa bangaguro sa bawd. Uy, halatuod ha. Kinuo ko. Huwa para ba si Renan? Ma, huwag kayo daw tanay tabo nila ni Rinan. Mag-ampo ta, Inday. At usang tanaon mo kung wag ba mo awas ang taob. Tingalig sudlan unya ning atong bahay. Oo, Day, tuod. Dali, Day. Atong tanahon ang dagat. Yan na, Ding. Hain mga to sa gawdong meno. Murag na magduli bagyo na. Ha? Unsay goy bagyo? Oo. Na. Uy, nga nung nanaog man kaday. Hadlok ko la. Hindi si Papa. Ako ating alig doon na para bisita day. Mangwa pa mauli. Dali. Hugos lula, dali. Are lang kugos ni Uncle Day. Are lang, Uncle. Ari lang ko lula, Uncle. Hindi man ka gustong kugos ni Uncle Day. Nga naman ka. Mura naman ka kugos ug foam. Dali. Ari lagi ko lula. Ay lang ko pamugos, lokoy. Natanaw nung auto, eh. Natanaw to dito, be. Tingali gisudlan tog tubig. Ay, kaya kugos ako tiya. Ari tiya. Ay, ako'y kukos na lang nino, be. Atuwa na to dito ba? Oo, lagi tiya. Uy! Mama! Nga no ka, Day? Bata, misingkit. Unsay gisulti mo, Day Santa? May gilito kang bata. Murag may nadungog kong singgit sa usa ka bata. Singgit sa usa ka bata? Ay, tingalig may bata sa atong mga silingan, Day. Ug nagkasinggit kay nahadlok sa kusog nga hangin. Tingali sa ma. Wa naman say hangin. Ay, tingalig unos lang to. Unos, ma? Kada bang kalit nga kusog nga hangin, Day. Ay, pastilan kuyaw ni sa laod, Inday. Posibleng may daotang nahitabo nila ni Rinan? Ayaw taon, Day. Mag-ampo hinuon ta. Tanama, mag-ampo ta. Atong iampo nga way daotang mahitabo nila ni Rinan. Wa ba ka mahadlok nga kung anak sa unos? Unos? Katubi kalit pagkusog sa hangin, ha? Mauto'y unos. Ay, may bagtang imo cellphone. Si Tialo Ding ang ngawag. Ayaw pagtingog, ha? Ako tubagon. Tigalig ng ngita na ko ako anak. Ako na lang makingsulti sa bata. Ayaw lagi pagtingog! Pa? Madugay pa kagpauli? Mapauli na ko na. Nadlo ko sa bagyo pa. Di ba to bagyo na? Unos na to. Tarawa. Di ba kadiyot lang naundag ang kusog na hangin? Nakasinggit ay ako sa kadlok pa. Mapauli na ko na. Ayaw lang pagkatog, ha? Ako may mapagkatog di mo. Kuwat ako, ha? Okay, makuwat ko nimo. Bye, Papa.
giingnan ka na kung ayaw pagtingog. Sir Andre, lapit daw itong imong ikasulti. Bisa na. Di ka ginagmat ko na. Musupak yun sa kung gusto. Sorry. Ug ayaw pagtuo, ha? Nga sa tanang higayon na lang yun, nga hatagan ko ikaw higayon. Wa pa ko mahigugman mo. Busa, di ka pa magpatuyang siya mong gusto. Jumel. Doon ay limitasyon ang akong pagpadagalan. Saptasap ko, Jumel. Wa man ko magkasiguro kung dili na bagid mo balik si Annalyn, pero mientras tanto nga pa siyang pakita ni mo, hatagi ko higayon nga lipayon ko ikaw. Malipayon ko, Chere. Bisagwa ka. Oh? Jumel. Okay. Nahinayak na ko. Pero butang isang limitasyon ang imong pagpakiglambikit sa akong kinabuhi. Ang timan ilang yun. Nga niya pa sa akong kasing-kasing ang akong wifi. Pag-ilis na ko, ipagitara ko sa kong anak. Mahimong mo ang iyo. Saan sa? Kuan, bisag ka usa lang. Mag-ilis na ko. O pagkontak na anong taksi ng imong masakyan. Di ko gusto nga makita sa akong anak. Ganoon ako'y kauban sa akong pagpauli. Jum! Gusto mo kang malipay ka pa, uban ako. Pues ayaw kong supaka. Ay, kapait ay kung ang babae rin makagusto. Dili ta makabuot. Imagine lang. Wakit mahingawa si Jumel nga bibiya na ako. O kanuna niyang ipasidaan ako. Nga dili ko makabuot sa iyang desisyon. Kaya dili ako may gipitik sa iyang kasing-kasing. Muipikto ka ni Jumel ang lumay? Musuway ko, anak. Mangita ko lumay. Nga dili gid makabalibad unya si Jumel sa akong pagpanginahanglan unya niya. Yay! Nana akong papa! Nalipay ka ba anak sa akong pag-abot? Lipay kayo ko pa. Pero kaniya sa baka hadlo kaayo ko. Oo? Ganun nahadlok man ka. Na may bagyo. Kugos ko pa. Ay, kadako na siya anak ka magpakugos. Kugusa lang good na good. Nakasinggit ba yan na siya ganina pagkusog sa hangin? Mao ba dyan? Uy, nahadlok yun yung akong baby. Hadlok lagi ko pa. Yanas papa na ka, ha? Busa yun nagkadlok, ha? Dapugo ni papa ang mga hadlok ni mo. Gusto bitaw na siyang lukoy. Ang lukoy na nun. Gusto na tanan ako ganihagaw. Di man ko siya ganahan. Di koy. Ano lagi? Muiwik unya. Apa dia tiay? Apa dia kayo mo nakita dulu sa ano? Oh, Mariay! Yabang ka niya! Tiya, nagkakao na ba si Ila? Oo, man na. Sige, mga tuog na mi. Oh, ikaw di ay. Bikao na ko, Tiya. Oh, mano ka di ay? Nagkatawa mo sa ka di ay. Sangang. Ako may nakakaw sa adobo ngayon mag-ibili ko ng Jumel. Lumday! Igagot mo nun yung Jumel buwanga ka. Ipakao na itong agaw lupoy, Tiya. Lupoy! Lukoy lang Dahil mong isda! Ay, oras na ako, dunay koy. Yatag lang itong lukoy, Tiya. Ah, Hindi, Ila, dali na. Mga tuog na ta. kinsa na. Ako, Tiya. May mo magkisulti ni mo? Natuog ng bata. Natuog na, Tiya. Tiya, ipadayon ko ang pagpangitag house and lot sa usa ka subdivision. Ha?
Kung ano lang yapot ang mamuyo din di ko magkalikan ni Cherry. Nagtuo di ay ka. Nga bisag mo balhin kag bay, dili gihapon magsamok-samok ni mo na si Chere. Mas bintaha nga malayo ta siya manggidikanan. Nahadlo ko siya. Nga musamot ang kagubot sa kong kinabuhi. Kung manghilabot ang iyang manggidikanan. Oh, sige. Ikaw, Godong. Ayaw lang yung ani siya gawlo ko sa kong plano siya, ha? Gusto kong ipalayo ang akong anak kang Cherry. Day, murag laho man kaayo ang imong gihuna-huna. Gihuna-huna ko lang ang singgit sa usa ka bata, ma. Sa dihang mihuros ang kusog kaayong hangin. Abi ni mo, Day. Nagsusi baya dayon ko kaganiha? Kung doon na ba'y batang babae nga misinggit ganiha? Nagsusi dayon ka, ma? Oo. Kay taod-taod naman tang nagpuyo din Wa man ko'y nakitang batang papay. Batang laki hinuon, doon na. Tingalig parehas lang og tingog sa babae nga misinggit, ma. Gipangutana sab nako ang inahan. Wa masag kuno mo singgit ang batang lalaki kay naanad namang kini ka ng inigunos na ba? Mao ba? Mao ba yan ako gihuna-huna, ma? Hangtod karon ako pang pagahidunggan ang pagsinggit sa usa ka batang babae. Ug maunay imong gilantaw sa laod? Ambot lang. Karon pa man ko makasaksi og unos. Kalain di ay mano. Mas makahadlo kun adto ka abtig unos taliwa sa laod. Sila ka, ilasap ka hang nasugatan ang unos. Sa man yung ikatawan? Ang unod mo sing, huwag yun makatandog sa atong pambot. Pero doon naging may ambak, dan salbabida. Di ka managana na mo sing? Nga ako kang asawa, no? Unsa kayang gibati nga, giagian man ugunos ang among bay? Madugay tingin ko sa pagpauli ron siya. May bisita ka, Dong? At tuwala ko ang subdivision nga doon sa dagat. Dili ba mao man ay inyong gipangita ni Day Analika ni Adto? Maulagi yung tato. Pero saon man. Scammers mo sabi itong kontraktor nga akong ikasabot. Oy, kinahanglan magbantay ka gyud, Dong, ha? Di ginoon sila magkalusot ako siya. Kaya una ko makigdeal nila, ako man nang ipaimbestigal sa amigo na kong NBI. Oy, kinahanglan ipahibaw sa din mo sa imong mga ugangan, ha? Oo, siya oy. Para siya gawlo ko'y ray atong taguan ini. Kay scammer sa ng tawhana. O, lagi, maugyod. Oh, God. Di lang ko magdugay siya. Mulakaw na ko. To di ay, Dong. Ako untang adtoon katong manhanagan ka ni Adto ba, nga mitagna kang Day Analing nga buhi pa. Nasayod ka siya. Asa siya mahimong makita? Wag gid ko makasiguro. Basta nga, nasugatan to na kong tag-iya sa bahay nga, nabutang kilid sa kapilya. Mag-adtuan ko no gihapon ang maong mananagaan. Anugon. Anong anugon man, Dong? Kuno pala unta magsamok-samok si Cherry hapon. Nakahumantag ko sa trabaho. Ug makauban unta ko nimo. Ay, sagdi lang. Gikan mi sa eskwelahan, mo diretso lang mi sa Inday Ila. Panakailan mo sa auto siya. Nabitaw siya agaw lukoy nga mo drive. Ay, digid ko, musugot no nga iuban ako uslokoy. Na, musulti pa lang ulit ng Cherry. Delikado na. Tuod siya. Kami nalas Day Ila. Mupakyaw lang kong tricycle baka aron. Dili mainitan ng bata.
sampit mo? Ikaw! Ako yung magisampit? Ganong boy may mo tawag na mo? Ay da, baboy, uy. Paita, gini mo. Sus. Pwede ka mausap, no? Ha, gwapa? Dool pa diri ba? Dool? Kaya kami doon ito yung... Bidag. Wapa ko maibog ni mo. Nagigig ko mo dool mo ba? Kaling lagi na gugma ko ni mo. Og ikaw, dito sige mo gitripan ni mo sa agaw Jumel. Isa mo gwapo, ha? Isa gwapo ng mundo, ha? Si Jumel maoy akong love. Niyag mabanaw si Diana Lee, ha? Siya buhato ni mo. Di na to siya mabanhaw, uy. Sure ka? Hi, Miss Jumel. Trabaho na? Wapaganin mo to baga akong pangutana. Mangutana sa kagi mo. Nani mo ang yawi sa kwarto, boy? Bot lang, oy. Pagkunta ka, boy. Imo bang ihatag ang yawi sa kwarto ni Jumel? Pagkon ka ni mo? Naani mo ang yawi? Niyag mo ingon kong na. Ay! Naani mo ang yawi? Yan lagi. Ambi, pi! Ambi! Stop! Kain man tayo mong gisaan, ha? Imo kong pa... Kagway, bas baboy. Dali. Ay, sige na, hawak na yun. Pagdali. Tutas taas. Sa baga di, oy! Pulos ka lang paukyab da. Diya ka na, oy! Huwag ka mauwa. Hoy! Chire! Asakay! Manimbata, ma. Manimbata? Uy, hala, o para ba ko makaligo, dayda? Huwaton ta ka. Pero wa man rin misa, day. Sagdilang kun way misa. Murag, malinaw lang akong nauna basta makasuot kog simbahan. Iampo ko sa bang pagpanagat nila ni Renan. Basi na lang, daghan sila kuha. Pagkabuutan ba ya sa asawa sa akong anak? Aw, sige, day. Maligo kog dali-dali aron dili ta maabtan sa kainit. Maguwat ko nimo, ma. Hoy, Mare. Nag-atang ka ni Inday, ila? Oy, pre, lagi pre. Nag-atang ko sa bata. Ay, salamat nga naabtan ka na ako din, Oh, ngano di pre? Doon na kay tuyo na ako. Ay, katubang nasudlan ako dito sa office ni Jumel. Nainumdum ko ang close friend man na ito ni Anali. Kababata ni Jumel. Ha? Ay, gimingaw mong gusto kong anak, Mari. Mutong gikuha na ko ang album silang kasal. O dito na ko na makita ang katong babayhana. Kinsang babayhana, pre? Ay, katugong gipaila ni Jumel na ako nga masahista. Mao pa? Pero mo gito bayhana ba? Katong maid of honor ni Anali. Misulti si Jumel nga dito lagi ka sa iyang opisina, pre. Naghisgot sad og laing mananagan. Ay, Bare. Wapa ilisi ni Jumel ang akong anak. Imposible na, pre. Silang duha si Inday Ila ang mutanaw sa litrato ni Day Anale. Litrato ni Anali? Oo, may litrato man kong Anale, pre. Ako ning gipadak-an. O karon nga, dako-dako na si Inday Ila. Ako gyud ni kanon nang ipatanaw sa bata. Aron dili bagid siya malimot sa itsurang mama niya. Mayo na mga buhat, Mari. Inoon kon magpadaog jud si Jumel sa iyang kahuyang. At tingali, mas may na lang tiguro kung aari na lang namo ang bata. Pre, kaning ayaw ka balaka, pre. Nakasiguro ko nga dili pasagdan ni Jumel ang bata. Ang ako ba Kung na... kuhaon ninyo ang bata, pre. Tingalig. Anak na hinoon makasa si Jumel sa ilang kaminyoon, Inday Anali. Mari. Basta pre. Magtinabangay lang kita sa pag-ampo.
nga makita nato sa labing daling panahon si Day Anale. Mayo tag, di na mo balik atong unos na. Kuyaw sa itong hanginan. Kusog. Mituya og mayo nga mong pamputo. Mayo gani kay di pa kargado sa mga isda. Ang cellphone. Mano lang tao ni ang akong kalingawan sa akong pagpalaot. Gusto ko na makita ang akong asawa. Pero, dili mi kadali-dali. Anhi ko na lang siya tanahon sa cellphone. Gusto to. Kadtong babae nga akong nakita. Sa dihang nadisgrasya si Day Santa. Nakahinumdum pa ko. Bikila to. Huwag ka. Nadanangkan yun sa kahayag sa kilad ang naong niya itong babae na mitalik sakay sa auto. Migawa siya sa auto. Ug murag iyang gisiguro kung patay bagyod ang babae nga nagbuyod sa dali. Nga mo di ang binuhat nga kanunay kong gihandong. Ang hitsura niya itong babae. Ako nang nakita. Kung makita ko siya pag-usap, ako gid siyang mailan. Oh, dali na day, manimba na ta. Manaday kag ilis, ma? Ay sus, pila na go'y ilis sa tiguang. Lain na gud ana, ma. Malakaw na lang ta. Oo, kadool raan ang simbahan. May gilayon ba ya, ma? Pero mas maisab nang ma-exercise ta. Mausab. Na sige, tana. Dili-diay mo ban si Lolo na to, la? Dili, Day. Doon naman ko to'y lakaw. Ato palang kita si Uncle Lokoy, la. Dili yun to tamag atang og tricycle. Ay, niya sa dagang tricycle din, higod. Manakay lang taon niya. Atong pakyaon, aron dili ta maghagog atang. Lola sad, uy. Ato palang gihangyo si Uncle Lokoy. Ay, yun lang kung pagreklamo, God. Dali, arita dire. Mag-atang na tag-tricycle. Bagti ako cellphone. Basta ingon ining orasa, mubagti ako cellphone. Mudayog ko ba nga akong dugan. Daad lagi ko si Cherry ka. Di na ko dumago ng cellphone. Wala sa tubaga ang akong tawag. Kihakit ko inin Jumelda. Dili mahimong ikaw mo'y kanunay masunod, Jumel. Ikaw mo'y dunay kipanalikdan. Busa kinahanglan ang akong gusto mo'y masunod. Manglakaw lang tama. Ganahan ka mo lakaw nga init man. Hapon naman, good. Gawas pa, doon naman lang gud ang atong gipuyang gikan dinhi sa simbahan. Uy, pasti lang tingalig ako'y kasabaan ni Renan kung pasagdan kang maglakaw gikan dinhi sa simbahan paingos ato. Ay, sus, kapilala gud na Di magud layo ang ato. Mas maisam nang doon na tayo exercise. Sige, ikaw ang bahala. Basta kung sudyaan gani kong Renan nga gipalakaw ta ka gikan sa simbahan, ikay tubag ha. Ayaw ka bala ka, ma. Ako rin may bang mo pasabot ni Renan nga akong gusto ang makipanlakaw nimo.
Di ba di trangkahi? Hi! Gidadaan ko ikaw sa imong paboritong pizza pie. Iyon ka ba niya nga to sa mong opisina? Ha? Huwag ka lang gani manuktok. Una ka maablis sa pultahan. Huwag kasi naghatag ni mong katungod aron imo kong hagdan. We are in a relationship. So, kinalan pa pala ko mananghiti mo kung mukis ko? Dunap ko'y girespitahan nga mga in-laws. O siya may tamo. Kung inighawak ti mo na ko, mo siya iablis sa pultahan, ug sila ang musod. I don't care. O siya, Kipulaan ako sa pagsigid mo sudya na ako, ha? O ka na namang imong sinudyaan? Murag yun og way na hitabo na tunduha. minyo pa ko, Chere. Wa na ang imong asawa. Dili pa ka na nila madawat. Busak kinahanglan ako silang respetahan. Huwag sabi mo gusto. Ako may mutugan nila sa tinuod nga imo na kong giisip nga imong asawa. Ayaw nagbuhata, Chere. I don't give a damn kung unsay ilang mahuna-huna. Ang importante nga malipay ko. Huwag ka magod na ako hatagis imong kalipay. Wa ko'y kagawasan aron makapatuyang ko sa kong kalipay. Kanunay kang nagdili na ako o dili ko ka na madawat. Layo pa to at tuan la. Gikapoy na kaday. Gigutom ko. Uy, hala, gigutom di ay, ang ako pinangga. Asagdi lang, makaagi ganit ag fast food chain, mangunong lang ta, aron mag-order. Ato bitang gipakyaw ning maong tricycle. May palangon ta to nag-auto lang ta. Adi, lagi na mahimo, day. Hala! Oo, nga naman ka. Katong babae naglakaw. Katulao. Kensa lagi. Si Mama. Unsa? Mama! Oh, Ila! Mama lagi to. Si Mama lagi. Day, ngano ka? Kisa pa gipunayan ni Moglingi. May batang babae nga nasingkit. Nanawag kong Mama. Unsa? Batang babae gid ma. Misinggit og Mama. Ay, daghama mga bata din hiday. Tingalig usa nila ang misinggit. Tingalig nangita sa iyang mama. Ang iyang pagsinggit, Ma. Ang iyang pagkasinggit, murag siyang nalipay nga nakakita sa iyang Mama. Ay, dali na tayo. Uy, hapon na. Tingalig unsa ratong imong nadungog. Uy, dali na. At kadiyot lang, Ma. Oh, magunsa pa man ka. Mananaulam ko sa mga batang babae. Nga ni adi ni... mahimong nagduwa lang to. Unsa? Nalibot na nato ang dapit nga matod nimo. Imong nakita ang imong mama. Oh, mahilak manggod ka, day. Si Mama kito ako nakita. Naglakaw siya. Doon na siya kauban. Unsa ba iyang kauban? Babay, tikuwang sad parehas nimo. Unsa? Ato siya pangitaon la. Dali na la. Ato siya pangitaon. Niyara lagi to siya din. Kadiyot ragon. Ayaw na ubirahan. Tingaling makalakaw niya layo si Mama. Ay, dili mahitabong makalakaw to siyang layo. O, di ba ningon magkanako ganina nga gigutom ka? Ganiyara to. Pero karon wala kaya ako may nakita si Mama. Ay, hawain man ang tao ng imong inahan. Kamay na lang ang mga tao nga ni Adinhe. Unya imo pag yung nakita ang imong mama. Mama! Dahil ila. Mama! Sobrang kitingali ang imong kamingaw ni mama ni mo, no? Si Mama lagi itong ako nakita la. Kining day, kung magdugay ta din tingalig dili ko na maabtan ang atong tuyo. Hala, mamalik lang unya ta din ha? Sure ka, Lala? Oo, lagi. Mamalik kita din Kaya hantod ko naingganyo sad sa imong nakita.
Pero may good mo makita sa litrato si mama ni mo, God. Busa, imposible nga masayop ka. Pero dahil, doon mo good tayo gusto pagkikitaan. O may kalabutan ini sa imong inahan. Tara, manlakaw na ta ha. Sana na lang la. Pero palitan taon na kag makaon, kag gigutom ka ra ba? Tingaling madugay ta sa atong adtuan. Ay, ni akaraman di ay din hiday. Ay, uy, wapade ka makailis? Nakaluto na ba ako sa tumpa ni hapon? Kinsa magkatong tingog nga ako nabati, ma. Tingog? Tingog gud sa batang babae. Murag ang edad niya itong bataa. Kuan, kung dili 5 anyos, 6 anyos. Ay, wag yun ko ikatubag sa maumong pangutana day kay wa mangyug ko'y nadunggan. Sure ka, ma? Nga wa ka makadungog sa kusog na singgit sa bata ganiya? Nagkuyog ba yatang duha? O nagkuyog lagi ta, pero wa man ko makadungog. Sige na day, pag-ilis na dito aron mga unata. Ay, kinsa magig ka tumisinggit nga nagpanawag o mama? Anong milingkod ba noong kanya? Naghihipos na ko. Mugawas ako din sa office. Okay. Malakaw na ta. Kaya malakaw na bitaw ta. Manggawas na din sa office. Gusto ko mga unta. Mga tutag restaurant. May chef kay gigutom ko. Huwag mo diretso tag-hotel. No. Madiretso ko sa bahay nila ni Annalyn. So tayo magisulti? Kung dili ka mauban ako sa hotel, madiretso ko sa bahay nila ni Annalyn. Kaklaro, ana. Lakaw. Muna ko ni mo. Ay, kadit lang, Jom. Uwat ako. Moderitso ka man kasi lang wifi. Lakaw. Wa ako ikaw pugi. Isumbong nga doon na nahitabo na to. Aron ako sila pasabton. Nga ikay na mugos. Aron may mahitabo gid natong duha. Nga imo kong gihubog. Lakaw na. Muna ko ni mo. Good. Ayaw ko't paglakaw. Joke naman gusto nga ako, good. Gipulaan ako si mong kanager, Cherry. Dili ingon anak nga kong wifi. Ayaw ko't parehas si mong asawa nga wa na, ha? Ayaw ing na anak nga kong wifi, ha? May masayod ka. Hangtod karon ni apasiyas akong kasing-kasing. Ug hangtod karon nagpaabot ko siyang pagbalik. Ayaw ko doon. Boy, Okay, sige. Masugot kong dili na ta mga tug hotel. Pero mga ununat ta. Kakapoy ni mo, Chire. Hapit ko pulis sa dili masabot mong kinaiya. Ningaw lakiti ni Lola. Ay, ganihara di ang nahuman o pagpanambal ang atong tuyo din hiday. Magpatambal ka la? Ha? Oo, anak. Magpatambal ko. Yun na di kay sakit la. Akong ingon si Papa, aron niya kang dadon sa doktor. Ay, sus, ayaw na nagdisturbuha imong amanday. Takan, kaya na siya trabaho. Bahala na. Basta, patambalan di ka ni Papa. Gamay ra lagi kagikaon. Huwag ko ganay. Pagganahan ta ka. Ipaputos sila na pagkaon. Kaya ako na ipagkaon ay kaulo ko eh. Asa? Dili ka? Kaya ako ipaputos sana. Anugon kayo nga lang ng biyahan. Okay. Sige. Ako na ipaputos.
Niya na sila si Chelo Ding ug Inday Ilagaw? Wa pa man gaw? Unsa ni mong dala gaw? Ha? Unsa ni mong dala? Oh, mga pagkaon ni gaw. Ah, Kung gigotom ka, bukara ng putos. Pero binilaw niya sila si Chelo Ding ug Inday Ila, ha? okay kay gaw. Kini na. Mayo kay pagkaon din eh. Tuma na kay. Ha, ito magka sila si Chelo Ding ug Inday Ila. Uy! Yan naman din akong pinanggang anak. Papa, akong nakitaan si Mama. O siya? Tiya, tinuod bang gisultin Inday Ila? Inyong nakita nga akong wife eh. Ay, ambot dong kung tinuod bang nakita niya ang mama. Or, gimata-mata lang na siya tungod sa kagutom. Tinuod laki, Lola. Si Mama Annali, laki kito ako nakita. Hain man tong litrato, B. Si Mama cute to. Di ninyong dapit na makita nga akong wife eh. Ha, Inday Ila? Di mo nakita si mama mo. But, unsa tong dapita? Jomel, kapila na yun na mo balik-balik ka ang dapit. Di iyang nakita ang iyang mama kuno. Pero napakyas mi. Ug ba, mamalit ka sila pit di ninyo makita nga akong wife eh. Ato siyang pagtao dito dapita. Day! Isa da? Uy, ni naman di ang imong bana, day. Oh. Ako sing sugaton, Ma. Sige, day. Aron sa malipay tao ng imong bana makakita nimo. Taod-taod jud sila dito sa laod. Ma, tuaw niya ko sa pagbot. Ipanglain ko lang ang para sa tuwa o para sa mga tao. Kining Renan, uban ni ko sa pambot. Banisa ko, kaya doon ako importanteng isulti ni mo. Oh, unsa man ma? Basta, importante kaayo. Unsa man giingon mong importante na tong panagsultihan, ma? Renan, nadlo ko nga may nangita na ni Santa. Unsa? Tingog sa usa ka batang babae ang kanunay madungog ni Inday Santa. Ug dako nga kung pagtuo nga babae ang ilang anak. Og kini mo'y nagsigig pangita niya. Ilang ulit mo na itinatanong Isurrender kaha ni Rinan, si Annali, mga kasama at tangi ang lain pang mga sumpay ning atong sugilanon. Ikaw ang akong kinabuhi. Laing dalit ka nato sa RMN Drama. naririnig dito sa ating daigdig. Kumuto mga ka-listeners ang part 12 o magsugod na po og edit karon sa part 6 sa Limbo, no? Kaya nakapas-apas na ta sa kuan, sa live streaming nakapas-apas na ta. Hindi na ta ingog nabidyaan kayo. Basta mahuman ako ning part 6 sa Limbo. Murag magpaabot na sad mo ani pareha ning ikaw ang kinabuhi ba nga mabutog pito ka adlaw. Kay makasabay naman ta sa adlaw sa live streaming ba nga. Patas una ko tag pito ka episode muna nga kuan mabot na sa paabot og tag sang semana siguro. Kay di man ta makauna gyud kay nagsunod man ta sa live streaming. Ug mao to mga ka-listeners, thank you so much for watching ug amping mo kanunay. God bless atong tanan mga ka-listeners.